guys, good morning. Kamusta mo tanan diha guys? Manghinat ko nga okay ra mo dihang tanan kay kami dari okay gihapon ni bahala wa may mga atop basta kay buhi. Ikaw guys. Karong adlaw guys, ning abot ra jud in taon ag mga maninsuhan. Katong magikontak nga musinsos katong mga kahoy nga among gamitin dari. Guys kan nga. Kolorok man ri guys, invisible kolorok. Muna mo nang butangan og kuan tinuod nga atop. Tao guys, hanggang kamalig. Pero ning taon di manglusot dari mga kabag, aw kabag. Wak-wak. Tao guys, amo nang butangan dari tao pandung kay grabe, nagadyan ning taong luuja samot na ning taon ni kagabok. Imbis gabok-gabok pa samot nagkagabok. Tilan ang tao gang alaga kangkang. Ang hinaneka na guys, agkatong mga magsinso amo na lamang librehen og paniudto. Kay luoy pod ladyo ra ba? Aron ganahan pod din taon sila maghiwa-hiwa dadtong kahoy. Aron di mo tagam-ba, aron balik-balik. Na palagi pasinso. Madyo lang man natang humanrong adlaw guys kay aron mga sunod adlaw taod na ring atop dari sa mga kamalig kay grabe na gajeng sakit na gajeng ludo dari. Hinigda dari sa mga hidaan ng arang gamaja. Tiningkong kungay man may kay piat man. Manta madyo untag humanron kay arong maapta na in taon rin dari among hidaanan. Aron mapaadyo na pod namo dari guys. Palagi in taon itarong ato mga kabog na nga kumbabit. Aron taong mga apta na rin dari. Lipay ko kaadyo nga ning arena ang mga manggabasay. Toan na ning gaba nang gabas na. Naghat ng Gabriel og tubig ron. Ipang uhawin taon. Tapos unahan. Madyo gani guys kay nain taon po ini sponsor namo ni tabang namo in taon nga nang kuanan mi og atop dari. Salamat pud sa nagpabaylo namo. So salamat kaadyo sa ning salig namo kay pabaylo in taon ni. Puhon-puhon na to ng mga ilisan og makasweldo na mi puhon. Bahalag di salaman mga makdo ang mga bata importante. Nanay kuan pandung dari kay grabe gajeng bangaha. Padadon gyapon mi sa mga serbisyo sa katong mga mahatdan na mga grasya puhon. Mga grasya mahatdan na mga panglugaway puhon. So amo gyapon tong ako anan guys. So amo na lang isabay og namo trabaho dari. Puhon kaluyas Ginoo og muka sindutan ni mamiso. Da guys nakapalit na dai migsin. So tuslujo har mo patan-awon. Mao na ni kamang napalit nga sin guys kanina. Napo katag G's kataas nja 18 ka karindas ilam 8 ka taas 18 ka buok so mo na hiza agamang iilis dari kaya aron in taong hindi na mauwanan hindi na mainitan kabaga na to si jang klase sa sin guys kay karing amang sin karon grabe gid lukot-lukot ni Udit wa man naluoy si Udit ning lukot diri sa amang sin in taong baratuhon so kadto bahalag nakabaylo mi. At least baga-baga na jud siya. Di na pud basta-basta siguro tumalukot. Kuan siya kabag-on 22 kabaga. Malang medyo mahal-mahal at least pang matagalan siguro pud ning sina. Mazuga ni in taon guys kay diha in taon naluoy in taon na mga nagpabaylo diha in taon pinang ni sponsor na dugang. Salamat ka azuti. Salamat pud sa nagpabaylo na mo. Kailis lagi mi maskin pa og patong among sweldo sa YouTube. Basta na lang makalugar mi kwarta mo data-data mi. Salamat ka azu. Da guys, ang ilang sidanan ron diya. Ang malditang hinangkan. Mo na ilang sidanan ron guys. Ihawon para paniudto nila. Karon taong di na maghaga sila panguli itong ila arang nadua. Salamat kay adto kay tao, gilugaran nila ang mga gabsunon. Mo na ihawon pa? Ha? Mo na ihawon? Ha? Itlog ng ilo eh. Butangin sa ilang sidan. Para luuja, grabe po. Wadan sila kusog, ug tinapara. Maho na kunong taay agi lang mga kuan guys. Nagreklamo na kayo ni maho na kunong taay kay kasagaran ni panghatag mga tinapaman. Moto ka mang gihatag pud puro ra bagas. Kay daghan naman sila tinapa. Bitaw ihawon na kay ilang sidan paniudto. Adto, kasi pakita. Haram patanawon guys, ini hinlo na himulbul kay delikado. Kumbati pa kana. Sama di nang ag. Daras Gabriel nagdengar sa gawas guys kay grabing piuta sud. Majo dari kay dake kajug lugar ba. Tujek-tujek butang ipandung. Awak naman pa yung pandung kay di ana man day dahos saging da pwede na siguro ri ka pandung. Kay gamang rami guys pang mas ibabaw gigamit man namo sa atop-atop. Hala. Kumbati grabe pangasuha. Nagsunod-sunod magasuni mo.
Hugas ka mo to no musunod. Na tanawa. Butangi. Ken. Kuya. Gana guys, gihumo na namo ag malditang hinangkan. Maldita man guni kadto sa guys kay karang kadto ka abusada. Nataw pa ni abusado ba? Ako nang isang maitlog, isang una dun ukaon, maduni pasngan. Patay noon. Ihawon na hinalang ang labas. Ha? Nansa naman na yung porma. Magtiwas ang ligo magtiwas ikaw Ha? Nahadlukas nuknok. Nahadluk sa nuknok kunos. Iliya guys nahadlukas baji. Na, hihumo na guys kaya aron nandiyan tatad himulbulan na ni. Kuya no, ikaw maghimulmul da. Himulmul. Ikaw maghimulbul da ya? Ha? Mulmul. Ansa di kasi? Di ko mulmul. Ikaw si mulmul. Di ko mulmul. Di ka mulmul. Iya yang mulmul. Kuya lang manghimulmul. Ha? Ikaw ra kuno manghimulmul ya. Mulmul ka dungit. Maak na. Namaak mamaak dahil hindi man. Maak na. Di uy, manuhak lang na duy bi. Maak na. Di lagi Maak na. Pastilan, mama ako no guys na natuhog na bitaw na. Di na makapaak bi. Ikaw na ba ba? Ikaw ray paak na ikaw ray paak. Murabas ka tong Murabas ka tong pantan nga ingon kag mahadlok ka kay mamaak sa ikaw ra dani paak. Ikaw lang man apa. Ikaw lang wala paak no. Ikaw lang apa. Tiwas nagligo mo. Na guys, lami inon dari digamuhan kay luag. Mana yung resultas mga bay nga na guba guys, dagi panugnod na namo. Umbati pa rin, baroy. Ano naman na, papangkuanay na pangsagulay na sa imong chicken. Char, kana umbati. Pero ganahan to sila mo hiwa-hiwa datong kahoy. Pero na natay pang atupay. Kapitan mo na lang matag. Very good si Kuya Kinkin. Kaya nahuman nagligo. Nahuman nakagligo, be? Wow, very good. Pay mo na naghihimul-bulan. Tiya, kumbati, birahi kay Roma. Impas na ron, sinuban na nato. Sunod pa tayo gabi Sinuban. Aron guys, sinubay ko no. Ka, impas lagi malditang hinangkan, paluma-luma lagi. Aron man ni maldita ka kay una dun man isang itlog. Da. Tikang nunis ka ron. Ano? Ano? Ha? Kaldiro. Lagi patingkangan kay Roma. Impas na si Saron. Mulbulan na guys na. Oh, bate ikaw rin mulbulan na pa dali ra bitaw na. Ha. Pura god matubaka ni. Gamay ra man pud na, dali ra na. Chicken? Kaan kag chicken? Dili ka mo kag chicken. Sa may imo baka. Butang eh. Tara man dali ara mo hinlo pa. Hilak man ka, lot. Gilak man lagi ka, Bing. Ano man? Oh, Ano man ang luha ng midbid man na ng imong ilong. Away ka maluto pa. Di, sugun pes kagwa. Gara. Oh, bati ka na kung batihi pa. Bati lagi, hindi pa gabi, bati pa ta. Ako sa buhaton. Ano trabaho? Huwag. Naghanad sa sabaw, arong ay daghang higupon. No? Wala lagi. Kung bating larot kay magsakay pa karos kabadyo. Drivean pa to imong kabadyo ron. Ken! Kuya! Pagkuha og tangad ko. Dali. Mama. Pagkuha og tangad. Ngaan, kuya. Bi pagkuha og tangad bi. Mami. Oh, ginaw ko gamidjas-bidjas man ang taon ning bayutan eh. Bayot. Laka na. Tinuod. Lako pa man kay tuli. Patuli na kanata ha. Ugma. Magpatuli na ko na sidya guys. Grabe, excited ra bantan ni sa tulian des katong hangiingag. Kuan ay libre wa man day ay consultation naman day libre dito guys. Tagdilaman kay ipatuli laman na naman ining human darig. Butang darig atop daring amang kamalig. Kino? Kakaha nagtangad ka butan dito ka dali. Aja pag kuan pag hinay. Pina-in-earth ra ba niya guys na pina-in-earth. Ay choose na po ang bibilang gani mama. Si kuya pa may ligo. Si kuya maligo pa ni Jaron. Si bibi. Ajo to sa pa kay lajo na may agas. Tinamap ka ma. Ambak. Hinay. Wop, bit-bit ng iliyag isang baji.
Isi, paginay. Hey guys, pareha na sila na yung mga doll. O na yung mga Barbie. Ayo, Kim. Pareha sila na yung mga Barbie na Patanaw ko sinso mga Barbie, be. Tanaw ko sa mga Barbie ninyo, dali. Mga bata, dali. Tanaw ko sa Barbie, dali, dali. Kim, tanaw ko sa mga Barbie. Wow, cute ka sa Barbie. Thank you sa naghatag. Na guys na. Manag mulbul. Arang hulog ako ang pera ko ang ipod pulo. Gusto hulog na. Kombatin. Sakay na sa brisig ang kabadyo. Yapit ang back ride. Ayo dai sama sa kada dai. Kombati. Sakay ka papabi. Ride mo horse. Tubo po isang bajing gamay. Kombati pa kana karong ay sunod ba tayo? Ito, nabigyan ng apias kinchin guys. Nurus yun paloy. Yun mo lang bagtak o kabaw. Arang na ito magka-inglaag na ng arang inita. Mugang eh. Arang way pugis. Arang ko na way pugis. Isang bagtak ng lusyon. Awang batay po ako na. Drive eh. Abot ng tagbilaran na lang drive. Warang kabot ang pagbilaran. Ha? Aslir di kamu bribe ka. Aslir di kamu tugkod. Sinubay sa hinangkan nga arang kamaldiwan. Kapod bribe ni. Kabado ka pa. Ini kabado nga bribe guys ya. Kabado ni drivean. Kumbati pa. Nagkuan pa guys. Sa hinaling na to nang sana man nagsiga da nang ining magsiga sige man og kuan. Para magkasugag hangin. Dinengag ni pa? Ha? Dinengag? Dinengag or kuan? Ano ba? Ano na taghan ni guys. Ada na nagluto uy. Plastar ang bahaw. Dila na haning bahaw. Ipatambok ko na. Tapos tilan panisigaha kay nagpinapi-tapi man pud daghangin mo pud guys kay kasug. Kagwang ni kay tarangan kay aron mga hilaw ning atong trabaho. Okay, nabiga. Mali mga bay nga nagaba guys, ang pangsugnod. Salin mo pus. Kuan man so kayo agidang udit og apil. Umbati pa kay rong nay pakaon na tong imong pa pinagabas. Para magkauwanan guys oy na. Ang dagom ka arang bagaag dagom. Kasi paghangin, kalbaan naman punta na nagsugod kag guwangan eh. Hawid ay, hawid kay ron lima. Hagbing. Ha? Tubig mo imno ng bang. Ay pang? Pangkrong. Tubig ba tubig? Ubi ko no is papabi. Minang ko. Tubig ka maipan? Tama-tama, nasa na pa. Pakita laman mo na guys, ini sunod na kuan. Ini sunod sa manok, diyan hinalang. Holang. Pakita laman mo na guys. Ini kuan na hinalang. Na guys, lunod na ag kuan sa mani. Piso na ni pa? Kurna. Adik ko na dai, dito na. Oh, grabe gay. Luy-luy mo dai pa guys. Ha? Wow, kalami. Luy-luy mo dai pa. Ang dami agsidas mga basay guys. Ang butang na imong panakot. Inato na laman ning hinalanga guys. Inato. Okay. Grabe ga. Grabe ga abtik jagado ni Gabriel muluto guys. Wow, kalami na lang gyud sa hinalang. Ipailam nang kanang na guys, sarang pakita nun dyan, ipangaan nila. Sa nahadag sa iring. Para magkasaganin mo ng sotoy dagan. Gawa sa bahay, kaya iring nang gibog mo sud. Gibog mo ang iring, be. Ayok ko aboy ah. Ha? Ayok ko aboy. Hadlo ka aboy. Ito aboy. Iring to nagbugno. Hadlok sila sa iring guys, nagbugno. Guys, ito na sila. Muna sila ang mga gabasero guys. Lingkod ya. Lingkod. Ilo-ilo man dai pud ang hinangkan. Buangon man ang hinangkan na. Laya man na manggi. Hukman. Lingkod ya. Kaya di ra ba mabusog og di maglingkod.
Mo na silang nagabas guys sa mga kuan. Kung di pagabas. Dati mo na silang nagabas ti sa mga kahoy. Maniud to tanin jong tanan. Eat na be. Mangbahin. Bawang to silang aramang dalian na nga. Nanguwag ba ito? Arang gagmadar mga kinain. Nanguwag di ay. Gagmay ramang mga kinaan. Sana ba na sila uy? Dahil na be. Gagmadar ang mga kinaan. Paday daghan nabilin. Diyan mo na ipa. Tiwas sila sa kain. May dagang hinalang. Na sila ka hurot sa dakang kuan. Dakang hinangkan. Ano to? Nganta rin to. Lamian dia. Oh, lami kayo. Ya guys. Ano mo? Imo na, imo. Apa? Secret. Nagkanapon? Secret. Ja guys, moro to among video karong adlaw guys. Manghinaot ko nga jud hapon ming ubanan sa among sunod nga video. Dadon ninyo kalimti pag-like ug subscribe among channel guys ha. Gusto ko magpasalamat guys sa mga sponsor dari sa katong pagaba. Salamat ka adto te. Sa nagbabaylo pud namo. Salamat ka adto kay mo nakaginsa ka basta daghan ka salamat ninyo. Kakajog tabang namo ning kuan na nga. Mabutangan na yung taon na ato pag among kamalig. Yung tao di na mauwanan mainitan ang mga bataan ho ginuko na sa naban na naglipad na ang pagsugod ag siin pag-ukab na pud Udit, balik na pod, labay sa udit. adto gazag zama-zama udit umubalik ka kaleukon isa na ra ba kakabuan ng labay nga nang nguba da nangguba dari sa amang dapit Hangin man na siya ma. sige mo na pangapang gabuon rig tiwas na wa nagajud Ma. jagay sa mo ra mga paahar mo patanawon datos katong mga lubi nga gipanggabas Ma. lubi Ma. itong mga kahoy nga gipanggabas Tao din na siya. sagaran magazud karon kay lubi kay na nga hagsak man ang mga lubi Aka na dayong bagyo ma, tao din na nagpabagyo. di uy tao daghan ka salamat guys sa pagtanaw bye bye na kin